Ingon sa atong Ginoong Hesus, gihatagan na kita niya og gahom. So, ang gahom mutugo siya kung kita limpyo. Wala na kita'y sala tungod kay nangayo kita og pasaylo karon sa dili pa kita nga moampo. So mangayo kita og pasaylo, limpyo ang atong mga kaugalingon kay giingon ni Hesus nga gihatagan na kita niya og gahom. So aduna na kita'y gahom. Human kita nga gibiyaan niya dinhi sa kalibutan, pagbalik niya dito sa langit, kita iya nang gihatagan sa gahom. Apan atong hinumduman nga ang gahom mutugo ka nato kung kita mangayo una og pasaylo kaysa pagpangay pasaylo diha na limpyo ang atong mga kaugalingon. So basahon nato ang Lucas chapter 10 verse 19 to 20. Hallelujah. Tanawa, gihatagan ko kabog kagahom sa pagtunog og mga hadas ug mga tanga o kagahom batok sa tanang gahom sa kaaway o walay bisan unsa nga makadaot kaninyo. Ngani, ayaw ninyo ikalipay nga mga espiritu nagapailalom nga masinugtanon kaninyo ikalipay hinuon ninyo nga ang inyong mga ngalan na isulat sa naisulat na dito sa langit. So sa gingon, dili kita malipay na nagpatuo ang daotang espiritu dinhi sa sulod sa sakit daotang espiritu ang tawag sa mga sakit. So nituman migawas ang mga sakit. Apan pahinumdum ni Jesus, dili kita malipay ni ana kundi ang pinaka-importante nga atong ikalipay nga nasulat ang atong ngalan dito sa langit. So dili ka na mao ang una nga ikalipay nato nga nagpatuo ang datang espiritu sa atong pag-ampo kundi atong ikalipay ang atong pangalan nga nasulat na dito sa langit. Hallelujah. Thank you, Jesus.